Nagbantay yung secret ko, ako sibog nagbantay yung secret. Ako pinker ng ako. Mabawar may imod din, no? Ito ang pinkerungan. Bayag. Natubulong sa kwari. Natubulong sa kwari. Kasi kagyalan. Ini ang bukid probinsya. Ini ayuta diri sa akong ampuhan. Diri sa bukid sa Kantipay. Naay ni tan-aw diri sa ayuta. May nakita ako dito na balay na nakadapa na halos sa lupa. Kaawa siya.
Siguro sa kadugayon na niya manang nagabok itukod-tukuran na lang siya. Nalimi diri sa probinsya namo sa bukid sa Kantipoy. Ito na siguro ang bagong bahay nila. Dahil doon halos nakadapa na sa lupa.